Maluya ya lawas ko mga kachika ko ay akot ginaubra. May naga diresisyon ako nga kachika ko gali ang inyong chikadurang ilungga. May tinapusan tayo ay itubra. Kagalong bayag yam hoy. Hoy. Karo magwa dumadaya sa maabot dumadaya sa Irinaway. Stoy. Tiger Tigres. Manaan mo kung pabayaan mo diyan sanda magwa la diyan nga Irinaway karon hoy. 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 Ay nga dit si kasabad ka nanda ha. Ay ilam. Lantawan niya pala mga kachika mga ayam namon kadagawa kundi sa may extension sa ginatinira nanda. Abi nanda may pagkaon ka nga dara. Ay ilam. Blinker. Si Blinker ay. Maluya ya lawas ko mga kachika ko ay akot ginaubra. May naga diresisyon ako nga hindi ako mangahoy tulad. Nayawan gid ako kapangahoy kahapon. Baw ilang buta ang aton nga darapugan. Lantawan niyo. Abi niyo kung ano nga ginpangahoy ko mga kawayan tuya nga mga gabok baw sagad ko ka kwan. Sagad ko ka pang utod tinabuta gid ti kagabi nag-uran akong kumapahuway ana kita ka. Pangahoy pay daw kalain ka matsyag ko kuno ako ti ginaubra daw kaluyang daw galingin ulo ko. Ay ilam tikong ko ay may nabilin pa kita nga saging nga aton nga nabilin nga tinapasta sa likod ka aton nga darapugan gamay dulang ha. Mga kimay na pay ano pay hoy kasaba ja kay ano kay Tigris na kung ko himuon ko nga barbecue yung saging. Kag usap-usapon na daw habal-habal ang ibanta na overripe doon pay ginatao ko sa kwan hay ano kulyapis balahaw ilam daw hindi na may pagurang na no pa daw hindi makairira. Pinapakaon ko sa ayam baw daad mga kachika kung may manok ako diya mahimo ako kakurong tuya guro dampi ha para nga may bubudan kita ka mga saging nga may liso. Saging nga lisuhan ti madaha kita nay ka barbecue yung saging. Mga kachika pa initon to lang yung mantika ilunod kada yung pirambilog nga saging. Ay ilam ang moral lesson mga kachika ka vlog tatulad kung nagalingin ulo nyo maway kamot ginaubra. Kung ano lang dyan daha kamo. Ay kung doro oro brahon sagwa te lumpa tuya kag magubra. Kay ako hay tamadan doon ako anay magpinangahoy tamadan man ako mga kachika magpinanilhig hay perti kapilit ka ano kalupa hay ti nagainuran kung kudahaon tadula dayang saging sang sa magkaradunot ay pirambilog man di man ako kuyon mga kachika ka mga kwan ka mga overripe tigin kalitan ko ang habal-habal nga nabilin nga mga kimay-kimay na amo daya ang akon nga mantika nga dyan mga kachika mixed may usado, may hindi ilang huwag kita nagauyang ka mga kwanta mga kachika ka mga mantika. Butangan ta kawa sugar gamay. Ang baho ka aton nga banana kyo ay daw salted peanut. Manan mo may garlic tong usado nga mantika. Sige lang. Daha doon daya mga kachika yaton nga barbecue yung saging. Okay doon daya. Tutuhugin ta nga aton nga barbecue nga saging mga kachika ay ilom ti abi. Gamay lang kalamay na. Yeah. Hay, init. Abi ko isa lang mga kachika ka barbecue stick daw darwa gali. Oh, jado ang aton nga barbecue nga saging ha na kampiyon. Jado na aton nga barbecue nga saging. Giya kita sa darapugan ang akon nga kwan wagad ako ang akon nga dudungkulan. Amak mo nga kalabog kara kay natulad amo dolara bilin no na. Pay sige aso na mga kwan ang akon nga ginainit diyan ang inog parigos. Init init ang barbecue yung saging. Lang basi mapasok bala kita karong mga kachika. Hindi barangada. Murad lang mga kachika babu. Mainit pang saging.